Ug di ko mga kwarta karon. Baligyan ako ni Bustuyo. Piso na, pangit kayo. Asas ampas no. Pila na kaadlaw wala pagkita sa kuha ba. Sukad pagkadisgrasya niya. Anto kay plano mga taon ta meron kay sampaita ba. Puro to gasto ang kwarta tong eleksyon. Hapit na ang Pasko. Manaygon ang tamay para na kwarta ba. Pero ako lang sa karon manaygon. Pero tayo sa ay na pur gurug manaygon nga. Wa tay pang malakasang kagamitan eh. Pak. Tuara kita nung kagamitan. Lami lagi lang fried rice bay. Kini lang sa. Sa murag napay kulang ba? Pangitaan tani be. Unsa ka kung sudanon ron ha? Manakop lang siguro kong manok. Mao na gyud ni. Ang mutono ani. Murag gwapo ni nga luwag akong nakuha ba. Antik ni ba. Ug di ko mga kwarta karon. Baligyan ako ni Bustuyo. Oh shit! Oh shit! 1 point milk mahalin na ni ba. Pero tayo sa murag maot murag kayong outfit karon bay. Mag-ilis yan siguro ko para tsada kay tanawon ba. A few moments later. Dako ay balay, dako kwartahan na gini ba. Jingle bell, jingle all the way. All was fine, let's turn around and one for coffee spray. Merry Christmas! Uy, tao! Uy, tao? Yan ang tingog. Oh shit! Ay, wala yung kwarta! Uy, kwarta? Kaya nga sa airport eh. Diri, gwapo kay balay oh. Kantahan tani pinakuan di kana pinakurog ba. Jingle bell, jingle all the way. Hala, di ba yun? Atay ni mata ah. Manaygon ko ha. Jingle bell, jingle all the way. Ay, namas ko. All fine, let's go run. I want for Dobby's face. Tama na dito. Piso? Piso na, pangit kayo. Si pangit. Ang kanta? Ang nagkanta. Kasi na nito. Ako mo, tangnaw na lang kasi na. Kansiya po na ako ani oy. Wadyo ko yung dakpang manok sa kisudan ron. Hala, akong luwag na wala man. Jingle all the way. All was fine, let's go run. I want to know if say, hey, Merry Christmas. Merry Christmas pod. Pak! Isa man na? Time pa. Isa man na luwag? Patay. Ako ah. Amo ha? Pamayo lagi. Sus, dekana talking dira oy. Pinatag na bigay. Ato pa kog pikas palay ba kay manaygon pa ko ba kay gamay pa yung kita, piso pa ako nakita. Dek ko mahatag nimo. Kaya nawala akong luwag. Tari sa akong anak. Oh, ano di makamuhatag nga? 30 pa na sayo, dancing without music. Hindi ka muhatag. Hindi ka maluwi sa kuha. Gusto kang mahatag ko. Walat diya. Kini. Muhatag yun eh. Kinsulod magbalay. Basig nagkuamot sa mga tinaguan. Batog ipang pilo-pilo. Merry Christmas! Lain na ni mo na yun. Nanaygon ramang ko.